Lisod kaayo no? Lisod kaayo mo biya sa usa ka relasyon o sitwasyon nga gipasagdahan na ka. Daghan pa kaayo ang mga panahon nga moingon ta, pwede pa siguro ni. Makatabang pa siguro ko. Pero kabalo ka? Usahay ang pagpabilin mo ay nakadaot mismo sa imong kaugalingon. Dili sayon ang pagbiya sa mga tao nga imong gihigugma. Sa mga sitwasyon nga naanad na ka. Pero unsaon man nimo pagpadayon kung kanang relasyon, kanang environment, gibilin ka nga wala na respeto. Kapoy na, di ba? Kapoy nga ikaw na lang permi ang nag-effort, pero wala na ipagpalik sa imong gibuhat. Pero hinumdumi, ang pagbiya dili buot pasabot nga nibigay ka. Dili nimo gi-give up ang tanan. Kabahin ni sa pag-ila nga dili na healthy para nimo ang sitwasyon. Kay ang tinuod nga self-love, dili lang kay pagpakita og paghatag sa uban. Self-love pud ang pag-ingon nga dili na pwede. Self-love pud ang pag-ingon nga enough na. Sakto na. Ang pagpili sa imong kaugalingon dili selfishness. Kung ikaw naa sa usa ka lugar nga toxic, sa usa ka relasyon nga wala nay pagtagad, ikaw ra gihapon ang dapat magtrabaho para sa imong kaugalingon nga peace of mind. Kay bisan unsa pa nimo ka gusto nga mo fight, kung wala nay respeto, wala nay value ang imong efforts. Imbes nga magdugay pa ka sa lugar nga puno og pain, mas maayo nga imong protektahan ang imong kaugalingon. Lisod mo biya, pero dili kinahanglan magpabilin sa sitwasyon nga mo drain sa imong energy ug mukuha sa imong joy. Sometimes, walking away is the bravest thing you can do. Bisan pa og masakitan ka karon, sa katapusan, ikaw ang makabaton og kalinaw. Ang imong kaugalingon, ang imong pinaka-importante nga relasyon. Ug dili nimo dapat kalimtan nga ikaw ra ang makahatag sa imong kaugalingon ug kalipay. Dili ka dapat mag-guilty nga imo silang gibuhian. Bisan pa og naay mga tawo nga moingon nga selfish ka. Ang tinuod nga selfishness mo ang pagpadayon sa usa ka butang nga kabalo ka nga makadaot sa imong kaugalingon. Busa kung naa ka sa sitwasyon nga toxic na, ayaw ka ulaw nga mopili sa imong kaugalingon. Ikaw ang nakabalo unsa ang makaayo nimo ug unsa ang makahatag nimo og kalipay. Dili tanang panahon kinahanglan nimo magpaabot nga mo change ang situations. Usahay, ikaw mismo ang kailangang magpili sa imong kaugalingon. Ang imong peace of mind mas importante kaysa sa bisan unsa nga relasyon nga walay respeto. So ayaw kahadlok mo biya. Kaysa katapusan, ang imong kaugalingon ug ang imong kalipay ang imong pinakauna nga responsibilidad.